Ikaw, Sir James, dili ka labing. Dili ka labing ha. Unya paningkamot kay anaay mga kaasinsuhan sa imong kinabuhi or dili magani nimo atus imong mga anak. Unya ikaw, Sir James, kugihan ka sa trabaho. Unya ikaw, pag sideline og negosyo kay naa kay chance diha sa negosyo. Maayo ka sa negosyo. Unya ikaw makaanak duha tulo. Unya ikaw daghan sang masina diha kanimo. Unya ikaw maayo ka mogunit og kwarta. Pigungan jud nimo nga di jud makagawas. Pero ikaw dili dalo, manggihatagon ka, muawas gihapon pero dili tanto. Mao nay hubad sa imuhang palad ug sa imuhang natawhan March 13. Pag-amping ha kay aron dili ka masayop. Ug naminyo nakakaron pag-amping nga di ka masayop sa imuhang kaminyoon kay ang imuhang mga tentasyon nagakuyog-kuyog diha kanimo. Unya ikaw maayo jud kas negosyo. Nadyo kay kalampusan sa imuhang mga pagpaningkamot. Pero ayaw gyud pagpatintal og babae kay kana siya mao na siya maka-among sa imuhang kalampusan. Basin kani imong palad naay mga kares-karas, naay mga sunggal-sunggal sa imuhang kinabuhi pero basin humana ni, nang labay na ni. Mao na karon sir ayaw pagpatintal og naay mga tentasyon nga moabot sa imong kinabuhi kay mao nay makabara sa imong kalampusan. Mao nay hubad sa imong palad ug hubad sa imong natawhan. James Petaliana diha sa New Corelia, Davao. Daghang salamat ha, mo shout out ko diha ni Ma'am Juliana Varuna, ni Lilibet, ni Sir Loloy, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Hi ma'am. Atong hubaron ang imuhang palad karon, Ma'am Charm. Diha sa New Corelia, Davao. Hubaron ang imuhang palad, Ma'am Charm. Ikaw dili jud ka labing sa imuhang partner. Unya ikaw anaa sa imuhang pagkapul-anon. Naa sa imuhang pagkaluoran. Unya ikaw pag-amping kay ana ay mga sakit-sakit nga mga ginagmay. Unya, ang imuhang partner, ana ay mga kagahapon, basin sa una rani, wala na ni ron. Unya, ikaw, ana akay alom sa imuhang tudlo. Paningkamot, kay naagyoy mga kaasinsuhan nga maabot sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw maayo jud ka mo hipos og kwarta. Gamay ray awas. Kay pigungan jud nimo ang imuhang kwarta nga di mo gawas. Unya ikaw kay dili man kadalo, manggihatagon man ka. Unya ikaw emosyonal ka nga pagkatao. Ikaw makaanak duha tulo. Ikaw maayo ka sa negosyo. Pag sideline. Nagtrabaho, sideline og negosyo kay anaa gyud ka na linya sa negosyo. Maayo kag negosyo. Nya pag ampo lang sa Ginoo ka aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi. Kaning kamot kay ana ay mga kaasinsuhan nga moabot sa imong kinabuhi. Basin diha nimo or sa imong mga anak. Kaasinsuhan jud sa imuhang kinabuhi. Ug ampo lang ta aron mo matuman ang atong mga plano sa kinabuhi. Nya ikaw luoran.
ug makadungog kag mga istorya nga mga ginagmay, dali ra sad kang mangluod, musinta ka sa kalagot. Ikaw daghan jud masina diha kanimo, daghan jud kag plano sa imong kinabuhi nga gusto jud kang moasenso. Magplano naman ka nga gusto kang mogawa sa nasod. Ug naa kay plano ana diha, hala sulayi ang tanan ug asa ta mahiluna. Mao nay hubad sa imuhang palad ug hubad sa imuhang natawhan. Char diha sa New Corelia, Davao. Ug daghang salamat sa inyong pagsalig diri sa akoa ug daghang salamat sa pagsubaybay sa akoang YouTube channel. God bless. Mo shout out ko diha sa Davao ni Hazel Varuna, Hisa May Varuna, Harold Varuna. Ug daghang salamat kaninyo ha. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Lisa diha sa Butuan City. O Lisa, ang imuhang palad dili jud ka labing samok ang imuhang kinabuhi, kay ikaw dugukon og mga lalaki, pero anaa sa imuhang pagkapilian. Unya ikaw makaanak duha, nya ikaw maayo ka mogunit og kwarta, manggihatagon ka, pero moawas lagi kay ikaw dili dalo, pati pa mga extended family muhatag jud ka. Ikaw maayo ka sa negosyo, daghang masina diha kanimo. Unya ikaw anaa sa imuhang pagkapul-anon. Unya ikaw kugihan sa trabaho, gusto jud ka muuswag sa imong kinabuhi. Anaa kay plano nga gustong paliton nimo, nga gusto ka mopalit og yuta og balay. Unya ikaw pag-chat-chat og single pa ka karon, pag-chat-chat kay anaay mga kasinsuhan sa imong kinabuhi, kay naa kay travel abroad. Unya ikaw di jud pud ka makatulog ug naa kay gusto nga di nimo mahimo. Maningkamot jud ka aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Naihubad sa imuhang palad, Lisa diha sa Butuan City. Ug daghang salamat sa imuhang pagsubaybay sa akoang Facebook page. Ug daghang salamat usab sa pagsubaybay sa akoang YouTube channel. God bless. Shout out diha ni Hazel Varuna ug ni Tawing. Shout out diha ni Harold ug ni Mian. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akoang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Melanie Laurenti diha sa New Corelia, Davao. O ang imuhang palad, Melanie, nga ikaw dili jud ka labing sa imuhang partner. Ikaw hapsay ra gyud ang imuhang mga kamot. Unya ikaw paningkamot kay anaay kasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Ang imuhang tudlo nga kumingking ning tupong sa imuhang badlis sa imuhang usa ka tudlo. Ang imuhang kinabuhi saktura. Unya ikaw maayo sad ka mo gunit og kwarta. Nya ikaw dili dalo. Unya usahay ikaw selosa. Nya naa sa imuhang pagkapul-anon. Unya ikaw daghang masina diha kanimo. Unya ikaw linya jud ka sa trabaho. O ikaw gusto ka magnegosyo pag sideline lang.
Kay maayo man sad nang naatay paningabuhian kay di gyud ta masiruhan. Na gyud tay mga 5 pesos sa ato ang mga panudlanan. Ikaw ug maglagot ka sa usa ka tawo, hilom ra ka. Unya mudumot sad ka. Kamot lang yun kay ana ay mga kaasinsuhan sa kinabuhi. Basin adto na sa imuhang mga anak ug dili diha kanimo. Aw daghan kag plano sa imong kinabuhi ngadto sa imuhang pamilya. Nga gusto gyud nimo nga ang imuhang mga anak makahuman sa ilahang pagtuon. Asa kay daghang plano nga gusto ka mo palit og yuta ug uban pa. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Ug naay mga tawo nga makasala diha kanimo, dili gyud nimo makalimtan. Mudumot sad ka. Ikaw dili ka paulahi sa panahon. Maningkamot jud ka nga makaagi kag kwarta. Kaanak 3 o 4, di man maklaro. Ikaw ana asay imuhang pagka-kuti-kutihan. Normal ra nang magkuti-kuti ta. Ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Maunay hubad sa imuhang palad ug natawhan. Melanie Laurenti diha sa New Corilla, Davao. Ug daghang salamat sa imuhang pagsalig diris ako amamha. God bless. Ug mo shout out ko diha sa Australia ni Rose Eliaga Best, ni Rose Cortez, ni Rosmel Rivas. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless.